Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw ka natong tanan, mga friends! Labi na gayod sa mga namina ug nagsunod kanunay sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. O una na tutukion ang mga gulay, prutas ug uban pang mga halamang gamot nga nagikan sa kinayahan nga dunay dalang benepisyong kaayuhan para sa atong kalawasan. Pahinumdum lang. Kini nga programa gimugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma ug pagpangga kanato aron nga mahatagan kitag kaalam og impormasyong kaayuhan para sa ato ang panglawas. Inubanan sa pagtuo ug pagsalig sa atong labang makagagahom. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, dunay mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga mahatag para sa atong kalawasan sama sa garlic plus, makabuhay, ashitaba, neem, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal nga naa sa EXL Makabuhay Plus. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic immune booster ug detoxifier. Giila kining usa ka natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa kaayuhan sa atong panglawas. So dinhita sa atong paghahisgutan ang bahin sa gulayng kalabasa. Unsa ang mahatag aning kaayuhan diri sa ato ang panlawas? Ang tanom nga kalabasa dunay carbohydrates, steroids, proteins ug amino acids. Ang bunga dunay fat, pentosan ug protein. Duna usay vitamin A ug B. Ang iyang liso dunay fixed oil ug edestin. Duna usab kini cucurbitine, carbohydrates, saponins ug flavonoids. Makuhan usab kini og zinc ang iyang mga liso. Ang mga udlot niini ug bulak iyahang mga tangkay mamahimo usab makuhaan og mineral nga calcium, phosphorus ug iron. Kasayran nga ang bunga sa kalabasa ginasagol ni sa pipila ka mga putahe aron makuhaan og benepisyo nga makahatag og sustansya diha sa atong kalawasan. Apan mamahimo usab kining paugahon o di ba kaha imuhang pabukalan o ipampahid sa imong panit. Mao na siya ang gamit sa bunga sa kalabasa. Ang oil nga makuha niini diha sa liso sagad ginagamit nga pangtambal. Pero unsa man pud ang mga sakit ug kondisyon nga mamahimong matambalan o maalibyuhan sa maong kalabasa? Una nasayra nato nga makaayo ni sa pigsa, bulate sa tiyan, pampanghubag o inflamasyon, pinaakan sa alupihan ug mga nangugang panit og lakip na kanunay pagbawas sa atong hugaw. So kini ang ato ang hisgutan kaning ameba. So atong sayron unsa man kini nga matang sa sakit. Unsay mga sintomas niini ug unsay hinungdan. Unsay matabang sa kalabasa diha sa maong klase sa kondisyon nga atong gibati. So ato kini sayron sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik na tanin mga
mga friends, syempre dinhigapon sa itong programa nga hatod kaninyo og dugang kasayuran bahin sa pagbatunog maayong panlawas dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, ang usa ka preventive herbal capsule nga maghatag og kaayuhan dinhi sa atong kalawasan, makapabaskog, makapalagsik, makapagana og kaon, makapalami sa imong tulog ug makapataas sa kinabuhi. Atong isgutan ang amoebiasis. Ang amoebiasis o entamoebiasis usa ka klase sa impeksyon nga nakaapekto sa imuhang tinai o intestinal tract. Kini naghatod og amoeba o usa ka klase sa mikrobyo ilam sa grupong entamoeba nga mamahimong maghatod og nagkalain-laing sintomas sama sa dyspepsia o diarrhea o loose bowel movement o LBM. Tungod sa amoebiasis nga hatod sa impeksyon sa imuhang tinai, kasagaran sa mga sintomas niini masinati sa intestinal tract sa pasyente. Bisan pa man og nikuyanap ang amoebiasis, ang kasagaran nga kaso niini asymptomatic o wa naghatod og pipila ka mga sintomas. Bisan pa man ayaw kalimting nga kini usab ang posibleng maghatod og grabing sakit o kamatayan pa mismo. Ilabi na kung mugrabe na ang impeksyon. Ang mga mosunod nga sintomas mamahimong timailhan nga kinahanglang hatagan na gayud og pagtagad ang maong kondisyon sama sa dyspepsia, diarrhea o LBM ug amoebic dysentery. So ang tamang pag-amping ang gikinahanglan sa mga taong nakasinati sa mga sintomas sa amoebiasis. Kasagaran dili man kini grabe apan mamahimong maghatod og dehydration o ang kakulangon sa tubig diha sa atong lawas. Kini mamahimong moresulta na hinuon sa pagpanghina, pagkalipong o pagpangugas sa imuhang baba, palpitation o di ba ka makuyapan. So unsa-unsa ang mga hinungdan sa amoebiasis. Bisan si kinsa bata man o idaran mamahimong makaangkon og amoebiasis. Masagad kining mahitabo sa mga lugar nga dunay hugaw nga palibot. Kasagaran usab dunay amoebiasis ang usa ka tawo nga makakaon o nakatulon og bisan unsang butang nga midikit sa hugaw sa tawo nga dunay entamoeba histolytica. Mamahimo usab kining makuha gikan sa mga pagkaon o tubig nga dunay entamoeba histolytica. So aron nga manikayan ang amoebiasis, dapat atong siguraduhon nga limpyo ang atong palibot ug dapat atong susihon una ang ato ang mga kaunon o imnon aron nga malikayan kining maong matang sa sakit. O kung pwede, the best, kauno nato ang ato ang mismo mga linuto diha sa atong panimalay ug moinom lamang og distilled purified water ug batasanon nga hugasan ang mga gulay ug prutas una nato kini kaunon o lutuon. Ug dili lamang kana daghan pag mga pamaagi o mga lunas sa amoebiasis. So usa na dinhi kaning kalabasa. Ang duga gikan sa bulak sa kalabasa mamahimong gamiton aron nga malikayan ang mga nasinatiang kanunay nga pagbawas sa atuang hugaw sa lawas. Og aron nga makabaton usab kita og mas happy nga life, atong tumaron ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa o duha ka kapsula matag adlaw kaduha ka beses. So kana ang makahatag kanato og kabaskog, kahimsog, layo sa sakit tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa mga nagkalain-laing herbal ingredients, mga bitamina ug minerales nga masusing gibuhat aron mutabang kanato sa pagbaton og maayong panlawas nga layo sa sakit-sakit. Makapagana kini sa atong kaon, makapalami og tulog, makapahimsog, makapaabtik, makahatag og taas nga kinabuhi. Ug alang sa mga dugang kasayuran ug mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagin ninyo ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Ug syempre mga amigo-amigo, una ta magbulag-bulag, usa ka buluwanong pulong alang kanatong tanan. Kinutlo kinigikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 24, versikulo 8. Siya nga nagalaraw sa pagbuhat og dautan, pagatawgod nga usa ka madinauton nga tao. Hinumdumi, dili kompleto ang atong adlaw ug atong kinabuhi kung wala ang Dios sa atong tagsa-tagsa
kakasing-kasing. Hangtod na usab sa sunod higayon, mga amigo-amigo, baguban-uban gihapon ta kanunay, ako si Ate Ging dinhi sa tong programang puno sa pagtulunan og impormasyon nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Ako si Billy